Hello kids! Ako si Teacher Maynie, welcome kanimo sa ato Gen Z Online. Kumusta ang imuhang tibuok semana? Aduna ka ba'y kalisod nga naagian? Imo ba kini na solusyonan? Nang hinaot ko nga na ka sa maayong sitwasyon o kahintang uban ang imuhang pamilya. At timanon nato ato ang kaugalingon. Kung dili lang basta ang ato ang lawas ang ato ang atimanon. Atimanon usab nato ang ato ang espirituhanon nga pagkinabuhi. Kabalo ka karong nga episode? Daghan kitang makatunan. Sa ato ang memory verse, makatabang kini sa imuhang pagtuo sa kinabuhi, mga prinsipyo nimo o mga baruganan. Makatabang kini sa mga imposibleng butang nga tuuhan nimo nga mahitabo gyud kini, ma-achieve nimo ang imuhang ambisyon sa tama nga panahon. Pinaagi sa tabang sa Ginoo. Ang ato ang Bible lesson, mas mailhan nato ang Ginoo. Ang Ginoo magatabang kanimo sa daghan nga pamaagi sa tibuok natong kinabuhi. Bata, ang pulong sa Ginoo mahinungdanon kini tungod kini ang pundasyon sa ato ang kinabuhi. Magkatabang kini aron ikaw ang mahinungdutan, magkaroon og kalipay ang imong ginikanan kanimo o makatabang kini nga tuuhan nimo ang Ginoo nga siya makabuhat og mga milagrosong butang sa imong kinabuhi. Sama sa Bible lesson na pagdadalon karon ni Teacher Mai. Sa atong pagpadayon bata, ayaw hawa, kay kita magasugod pinaagi sa pag-aw. Makipag-istorya kita sa Ginoo bata. Isulti nato kaniya ang ato ang mga pagpasalamat, atong mga problema nga nasolusyonan, o ang ato ang mga gusto pangayoon. Sulti nato sa Ginoo. Istorya nato siya. Hunahunaa nga anaa siya sa imuhang heart, hunahunaa nga kauban nimo siya bisag dili nimo siya makita, tungod kay importante nga ginatuuhan nato siya. Siya buhi, maminaw siya ug mutabang kanimo. Aduna ka ba'y problema? Aduna ka ba'y kalisod sa kinabuhi? Tuuhi bata nga ang Ginoo magatabang, magahatag kanimo og solusyon pinaagi sa iba-iba nga pamaagi. Gusto niya nga tagaan nimo siya og panahon. Pinaagi sa pagbasa sa pulong niya nga makita sa Bible o makipag-istorya ka kaniya. Ang pakipag-istorya sa Ginoo mao kana ang pag-ampo. Atong i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat karong nga adlaw. Salamat sa mga teachers nga imong gi-provide aron matudloan ang mga bata. Salamat sa ilahang kinabuhi nga ilahang gikumit diha kanimo. Ginoo, salamat usab sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo nga hangtod karon nagkauban gihapon kami. Ako nagaampo sa bata nga nakikuyog kanamo karon. Tagay siya og understanding sa imong pulong, tabangi siya nga ma-apply kini sa iyang kinabuhi. Tabangi siya sa iyang matag adlaw nga kinabuhi nga kung aduna siya problema, aduna siya kalisod, ikaw maghatag kaniya og solusyon. Tagai siya og kaalam og kahibalo kung unsa ang pagabuhaton. Uban ni ang iyang pamilya og tibok nga panimalay. Ikaw ang among ginatugyanan o ginatuuhan nga nagapaminaw kanamo. In Jesus' name, Amen. Finally be strong in the Lord and in the strength of His might. Finally be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians 6 verse 10. Ephesians 6 verse 10. Finally be strong in the Lord. Finally
Tabang! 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 Mga bata, kinsa imong gipangayo og tabang? O kakinsa ka nagapangayo og tabang? Siguro sa imong mama, sa imong papa, or kay kuya or kay ate, no? Kung aduna kay pagkinahanglan nagapangayo ka og tabang. Pero naapay mas labaw ni ana. Kinsa kaya? Mao na ang atong pagatun-an sa atong memory verse time. Ug ang atong memory verse dinhi makita sa Bible. Unsa gani ang Bible? Ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Dinhi niya gisulat ang tanan niyang gusto nimo mahibaluan ug ang iyang nindot kay nga plano kanimo og kanako. Ug ang Biblia na naay Old Testament ug New Testament. Ug atong memory verse karon naa dinhi makita sa Old Testament sa Psalm 28:7a. Akong pagbasahon sa inyo ang pulong sa Ginoo. Nagingon dinhi sa Psalm 28:7a, "The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him and He helps me." Psalm 28:7a. Kung atong basahon sabay-sabay, no? Sige, atong basahon. Psalm 28:7a. "The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him and He helps me." Psalm 28:7a. Unsay buot pasabot ni ining memory verse nato karon? Ang ingon sa verse no sa Bible, "The Lord is my strength." Kinsa man ni si Lord? Mao ni siya ang atong Ginoo nga naghimo sa tanang butang dinhi sa kalibutan og walay butang nga dili niya mahimo. Siya ang agamhanan nato nga Dios. Og ingon ang atong memory verse, "The Lord is my strength." Siya ang atong kusog. Kabalo ba mo nang atong kusog no dali lang ta maluya, no dali lang mawala. Pero ang Ginoo, ang iyang kusog, ang iyang power dili gyud maluya o dili mawala. Ug siya pud ang ato ang shield. Gingon ang verse no, "My shield." Kabalo na ba mo, kakita na ba mo ng shield? Di ba kanang shield kay wala siya kanang pangdepensa no para dili ka maigo no, depensa gamito na siya sa giyera. Og kani ang memory verse nato no naga-remind na ang atong Ginoo siya ang atong defender, siya ang atong shield, magaprotekta sa ato gikan sa buhat sa mga kaaway. Og tingnan pa gyud sa verse no, "My heart trusts in Him." Ang akong kasing-kasing nagasalig sa iya kay siya ang Dios na masaligan, no? Walay promise niya na dili niya kayang himuon, walay promise na malipatan or makalimtan niya, no? Ang Ginoo masaligan gyud sa tanang sitwasyon. Sa kung naa kay problema, no? Ingon ang memory verse, "He helps me." Padayon siya og kanunay siya, andam siya na magatabang kanimo og kanako. Pananglitan na ay problema ang sa imuhang family. So pwede ka mangayo og tabang sa Ginoo tungod kay siya ang Dios nga andam magtabang sa imo og sa ako. Og kung ikaw bata, ikaw nagatuo, nagasalig sa iya no sa Dios, kinahanglan nato no na mo ato yung iampo ang mga kung naatay mga problema, kung naatay mga even sakit no, atong saligan ang Ginoo nga siya mag-help, magtabang sa toa og mag-aayos sa ato ang mga sakit. Og siya ang Dios na kanang maghatag sa toa og protection no, kung naay delikado or nahadlok ka, magayot ta sa Ginoo og tabang nga proteksyonan niya ta. Og kung ikaw bata no, hindi wala pa nagtuo sa Ginoo, karon ang adlaw nga tuuhan nimo siya ug saligan nimo siya nga siya ang Dios imong manluluwas. Iyang gipadala si Jesus Christ dinhi sa kalibutan para tubuson kita sa atong mga sala ug pinaagi sa iya mapasaylo ang atong mga sala. So tuuhan nato, no, saligan nato ang iyahang pulong nga siya ang Dios no na atong manluluwas pinaagi kay Hesus Kristo. Okay, kaya atong i-memorize karon ang memory verse nato. Okay, sige.
Karon himo na to na may action. Okay? Ganito ang action, no? Psalm 28:7a. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him, and He helps me. Psalm 28:7a. Okay, sige. Tindugdan mo, no? Og atong sabay-sabay with action. Okay, ang Psalm 28:7a. All together. Psalm 28:7a. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him, and He helps me. Psalm 27a. Sige, memorize pag yun ninyo, ha? Okay, kids, bye-bye and God bless. May adlaw mga bata. Muna usab inyong makakuyog karong adlaw sa inyong Bible story time. Usa magsugod ang atong storya karong adlaw. Gusto na ako mangutana sa inyo ha. Kinsa ba kaninyo dinhi ang naay tao na ginasaligan? Tama. Ang inyong mga ginikanan, papa o mama nimo. Kay ngano nagsalig man ka sa ilaha? Tungod kay ilahang ginatuman ang ilahang mga ginasulti sa imuha. Isa ka adlaw ana, samtang si Jesus nagtudlo siya sa mga katawan ninyo, naa siya gihimo, naihag yung gisulti, gihimo, na iyahag yung gituman. Sa pagtudlo niya ni anak mga bata, ang mga katawan, sige tanaw sa iya ha, sige paminaw sa iya ha. O, ang iya pong mga disipulo, o mga tinunan niya, niingon na, Jesus, papaulian na sila, palakpan na sila, wala tayong pagkaon sa ilaw ha. Ingon po si Jesus sa iya mga tinunan, pagkanan niyo sila. Pagkanon daw sila. Kay unsay tumong ni Jesus, gusto ni Jesus na masinati sa iyahang mga tinunan kung unsa siya ka gamhanan. Ang pagkaunon mga bata, abi ninyo pila ka buok, 5,000 nga mga lalaki. Wa pay lawot dito ang mga babae na sama nako ug mga bata na sama ninyo. Pakaunon sila, mauna ang order ni Jesus. Pakaunon sila sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Diba? Isa ka dako nga bilagro na pakaunon nimo ana na number sa tao, kadaghanan sa tao, mahimo na niya kay siya Ginooman. Si Jesus mga bata, anak sa Ginoo. Miani siya din sa yuta, nahimo siyang bata na sama nimo. Ug katong midako na siya, gisilutan siya sa sala na wala niya nahimo. Mauna siya ang kalainan sa imuha o sa iyaha. Wala siya sala na nahimo. Unsa man ang sala? Ang sala, mauna siya ang imong ginahuna-huna, ginasulti o ginahimo usahay na dili gusto ang Ginoo. Tingali na kay ginahuna-huna. Di ba pandemic karon? Ayak kasagaran mo ingon sila na mag-modular lang ko, ang isa ko, mag-online lang ko. O niya, ang imuhang ipili, online. Ingon ka sa imuhang mama o papa. Pa, gusto ko online lang ko sa akong pag-eskwela. Kay naa kay gihuna-una na kung samtang wala si mama o si papa sa balay, magdula ka sa imuhang gadget, dili ka mag-study. Diba? Sala na siya sa huna-huna, o imuha pag yung gisulti na makaka sa imuhang mama o papa, o gihimo yun na nimo, wala ka naga himo sa imuhang module. O ang silot sa sala, mao ang dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod sa hangtod. Tinuod ba ka na? Atong pagabasahon ang iyahang pulong din here sa Isaiah chapter 59.
verse 2. Atong pagabasahon para sa inyo ha. Ingon siya dinhi, ang inyo, Isaiah chapter 59 verse 2, ang inyo hinuong kalapasan, kung sa kalapasan, mo na siya ang mga sala na imuhang gihimo. Mo'y nag-ulang kaninyo o sa inyong Diyos, nag-ulang kaninyo, nagpalayo sa inyong Diyos. Ang inyong sala, mo'y hinungdan. Sala, ang hinungdan bata. Hinungdan sa inyo sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So sala ang hinungdan bata nganong dili ka makaduol sa Ginoo o dili siya kadungog sa imuha. Sa dihang gisilutan siya sa mga sala na imuhang gihimo o akong gihimo, miagas ang daghan kaay dugo dito sa iyahang lawas. Namatay siya, gilubong, apan sa ikatulong na adlaw, nabuhi pa usab si Jesus. Siya ang unang nabanhaw sa tanang mga nangamatay. Ingon ang Revelation chapter 1 verse 5b, ang unang gibanhaw na mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Siya si Jesus. Oh, mga bata, gihimo niya nila. Kay gusto niya na makakuyog ka dito niya sa langit sa eksaktong panahon. Sa dihang may balik siya dito sa langit, daghan kaayo nakakita. O dili lang kay ang iyahang mga tinunan, ang mga nakakita sa iyaha. O isa na siya sa mga milagro na iyang gihimo. Sa pagahit ng isa ka ina, gipakaon niya ang 5,000 na mga lalaki. Walay labot ang mga babae o mga bata na sama nimo sa 5 ka tinapay o 2 ka isda. O gibati ni Jesus ang kakapoy. Ingon pa siya sa iyahang mga tinunan, tabukon nato ang suba sa Galilea. O tinuod man, gitabok nila ang suba sa Galilea. O dito, pag-abot dito sa daplin, misaka si Jesus sa bungtod. Pag dito sa bungtod, nakikistorya siya sa iyahang amahan. Kay pinaagi sa pakikistorya sa iyahang amahan, mabalik ang iyahang kusog. Ang pakikistorya bata, mauna siya ang ginatawag nga pag-ampo. Nag-ampo ka ba? Nakikistorya ka ba sa imuhang amahan? O samtang si Jesus, naadito sa bukid, nakikistorya sa iyang amahan, katubong iyang mga tinunan na naadito sa daplin sa suba. Hoy, nahitabo. Unsay nahitabo? Abi niyo, unsay nahitabo? Ang ilang sakayan ni Adam-anam o palayo. Padulong siya dito sa tunga-tunga. Kay naay kusog na hangin. Kilat o dalugdog. Hinungdan na ang sakayan. Anam-anam siyang nagapalayo dito sa daplin. Umisamot pag ilang kahadlok mga bata. Sa may nakita silang naglakaw-lakaw ibabaw sa tubig. May multo. Maana ang ilang isulti. Nangakurat silang tanan. Nangahadlok silang tanan. Bata, kinsa ka itong naglakaw-lakaw ibabaw sa tubig. Kay balo ka o kinsa si Jesus ang magtutudlo. Siya ang naglakaw-lakaw sa ibabaw sa tubig. Gusto ni Jesus na may ribawaan sa iyang mga tinuunaan na mahimo niya mulakaw sa tubig kay siya gamhanan na Ginoo. Nakaila ba? Nakaila ka ba kay Jesus? Bata? Si Jesus, siya ang anak sa Ginoo. Naku, asa magluwas ka nimo sa tanan nimong mga kabalaka,
sa tanan nimong mga problema, sa tanan nimong kahadlo, naa kanunay si Jesus na kuyog, istorya sa imuha. Tinuod, dili nimo siya makita, apan masaligan nimo siya sa tanang panahon na makatabang or motabang siya sa imuha. Unsa iyang gisulti dinhi sa John 14:16, tan-aw nato kung unsa iyang gisulti. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niya laing magtatabang aron makig-uban kaniya hangtod sa kahangturan. So, naa siya ipadala. Di ba, naiskutan nato kagaina na may balik na siya dito sa langit apan magpadala si Jesus. Nagpadala siya, isa ka magtatabang. Mauna siya ang balaang espiritu. Usahay, dili ka kasabot sa mga nagakahitabo sa imuhang kinabuhi. Apan, ang Ginoo nag-ingon siya sa Isaiah chapter 26. Unsa iyang giingon sa Isaiah chapter 26 verse 4, saligi kanunay ang Ginoo, kay siya mao ang atong dalampana nga magpabilin hangtod sa hangtod. So, ingon siya ng saligan nato sa kanunay. Kinsa atong saligan? Ang Ginoo. Kay siya ang ato ang dalampanan. Ang ato ang kanang magtatabang sa panahon na nagkinahanglan ka og tabang. Ug gusto ni Jesus na ang iyang mga tinunan usab maupod niya ang mahitabo sa ilaha na mosalig siya or sila sa iyaha sa tanang panahon sa ilahang mga kahadlok kung naamay kahadlok or mga problema na moabot sa ilahang kinabuhi. Pagkaibalo ni Pedro na si Jesus di ay ang naglakaw-lakaw ibawa sa tubig mga bata, unsa iyahang giingon, akong pagabasahan ha sa inyo ha, unsa iyahang giingon. Mauni ang giingon ni Pedro. Sa Matthew chapter 14 verse 28. Unya si Pedro niingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palaka ako sa tubig, nganha kanimo. Mauto ang iyahang sulti kay Jesus mga bata. O tinuod man, tugutan o natugutan yun. Natagaan yun o gigayon si Pedro na mo lakaw-lakaw ibabaw sa tubig. Naningaw kaayo si Pedro sa iyang paglakaw-lakaw sa ibabaw sa tubig o ang iyang mata na alang yun kay Jesus nakatanaw. Pero sa dihang nagsugo na siya lingi-lingi sa iyahang palibot. Abi ninyo mga bata, pag nagsugo na siya o unlod, di na siya kay balo kung unsa ang iyahang pagahimuon. So, gusto sa niya na, Jesus, nagpakitabang na yun siya, Jesus, tabangin ko. Mauna ang iyahang nasulti kay Jesus, mga bata. Tungod sa iyang dakong kahadlok. Kay malunod naman yun siya. Unsa iyahang gisulti, unsa gani ang ato ang memory verse kagaina na memorize ba to ninyo? Tinuod English tong inyohang na memorize, pero pagbabasahan ko kini sa Bisaya, no? Sa Salmo 28:7. Tanaw nako ha. Sa Salmo 28:7. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug tamin. Kaniya ako nagsalig. Gitabangan ako niya. Busa maglipay ako. O dahigon ko siya. Pinaagi sa akong awit. Kinsa ang imuhang kusog? Si God, ang Ginoo. O ang imuhang tigpanalipod. Kung naa kay mga problema, kung naa ay mga tao na kanang ginabuli ka o ginaaway ka nila, naa si Jesus na motabang sa imuha.
salig lang sa iyahang mga bata. Kaya mauna ang iyahang gisulti dinhi sa iyahang pulong sa Salmo 28:7. At paano ka or paano mahigpit ang imong pagsalig kaniya? Una, ilailahan siya. Pag-ayo pinaagi sa pagbasa sa iyahang pulong. Ginabasa ba nimo ang iyahang pulong, ang imuhang Biblia, ginabasa ba nimo bata? Kay pinaagi kaniya, niining Bible or Biblia, mailhan pagyud nimo kinsa si Jesus. Sa inanang pamaagi, mas mosamot o kalig-on ang imuhang pagsalig kaniya kung kanunay nimo ginabasa ang iyahang pulong. Ibutang diri sa imong una-una o diri sa imuhang kasing-kasing o himuak kini kung unsa ang iyang ginapahimo sa imuha. Then, pagpaminaw sa iyahang pulong, pinaagi sa pag-attend, mag-adto ka og simbahan, mabinaw ka dito sa iyahang pulong o dili ka magtan-aw sa mga salida na mahitungod sa Ginoo. Na atay ginatuwag na CEF YouTube channel na anatay sarili nato na page. Maon, pangitaan nyo lang ang CEF YouTube channel o dinha ninyo madunggan pagayod ang uban pa natong mga story may tungod sa kay Jesus or sa Ginoo. So, bata, sa nahitabo, may samot ang kakurat nila kay unsa kaya'y nahitabo. Nanong may samot ang kakurat ang mga katawhan sa Ginoo, mga bata. Kaya nga naman, atong tanawon dinhi sa atong story. Kay nakakuyog na nila mga bata si Jesus dito sa sakayan. Kuyog na sila, nauban na sila sa isa ka sakayan. Then, bata, kung ikaw kaha si Pedro, unsa kaya ang imuhang pagahimuon? Kananglitan, ikaw si Pedro, unsa imong pagahimuon? Una, magdayog sa Ginoo. Sa pagluwas niya kanimo or sa iyaha, giluwas siya sa Ginoo, di ba? Apit na siya maulod, apan giluwas siya sa Ginoo. O ang ikaduha, may samot ang iyang pagtuo sa Ginoo kay Jesucristo na ang si Jesus maugidi ay ang tinuod na Ginoo o katulog na sayran ko niya nga siya ang gamhanang Ginoo. Bata, kung gusto nimo na masinatig pagayod o mailhan pagba kung nimo pagmaayo kung kinsa si Jesus or ang Dios sa imong kinabuhi. Gusto nimo mahibal ang pagyud iyang pagkagamhanan. Gusto niya na ikaw o ako padayon ka sa pagbasa sa iyahang pulong o mag-ampo dinha sa iyaha. Kay ang pag-ampo o pagbasa sa iyahang pulong makatabang kanimo na modako mo pailalom pagyud ang imuhang pag-ila kay iyaha. Di ba natay kanta, read your Bible, pray every day, and you will grow, grow, and grow. Dili ba naatay kanta ni anak? Mauna ang hagit karon sa imuha. Napadayon jud ka sa pagbasa o pag-ampo. O bata, kung naamay mga bata karon na nagapaminaw o nagatanaw karon sa ato ang YouTube channel, nawala pa Jesus sa iyang kasing-kasing. Gusto niya na imo siyang pagadawaton dinha sa imuhang
kinabuhi dinha sa imong kasing-kasing. Kay iyang gisulti sa Romans 10:13. Akong pagabasahon din sa Romans 10:13, ingon pa siya diri, sumala sa kasulatan, pulong sa Ginoo ang nagsulti. Ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang tanang mosangpit sa ngalan sa Ginoo na mao si Jesucristo maluwas. Gusto mo nimo na dawaton karon nga si Jesus dinha sa imong kinabuhi, isip imong Ginoo maluluwas sa imong mga sala. Atong nakatunan na ang resulta sa sala mao ang dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod sa hangtod. Karon naa siya gitanyag para kanimo na mosangpit ka sa pangalan sa Ginoo aron ikaw maluwas. Hello bata! Teacher Rainy is back! Kumusta ka ato ang episode karon? Nang hinaot ko nga na-memorize nimo ang ato ang memory verse with Pastor June o nasabtan nimo kini. Ako kang gina-encourage nga ikinabuhi kini sa matag adlaw. Dili nimo kalimtan ug ibutang sa imong heart. Makita kini sa Psalm 28 verse 7. Nagaingon, "The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped." Bata, nindot gid kaayo kung naatay ginasaligan sa atong kinabuhi tungod kay kita mamahimo confident ng ato ang mananabang Diyos na buhi. Ang ato ang Bible lesson, sigurado ko nga na-amaze pud ka, natingala, o murag dili gid katuohan. Tungod kay sa Jesus, gipakaon niya ang mga katawhan, mga lalaki pa lang, 5,000 kabuok, walang labot ang bata o mga babae. Nagikan sa 5 katinapay o 2 ka isda. O naglakaw pagyan siya sa dagat. O yahan pagigipalakaw si Pedro. Pero sabihan, nagkalunod na si Pedro, yahan taga-tabangan si Pedro. Bata, pinaagi sa gibuhat ni Jesus, tuuhan nimo na siya makaluwas usab kanimo sama ka Pedro. Pero sa lahi na pamaagi. Tuuhan nimo siya na anak sa Dios, namatay siya, pinaagi sa pagpaaga sa iyang dugo ito sa cross o pagkatulog ka adlaw na banhaw siya. Hinusuri ang inyong mga sala, mag-say sorry kay God. O dawaton mo si Jesus na inyong naluluwas. Bilang ikaw bata po nga na adunay Jesus sa heart, ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo. Ila-ilahon nato siya ug subaybayan ang ato ang Gen Z online matag simana. Invite mo imong kids nga mga friends, ang imong parente o kapamilya. Until next time bata, God bless you!